bisag unsaon, bisag asa nato pangitaon, ug atong namatikdan ang atong kalibutan karon nga puno na sa kasalanan, puno na sa kadautan. Usa ang Biblia nagasulti nga kung kinsa kato nga gusto nga makasulod sa kinaharian sa langit, mao lamang ang pagtuman sa kabubuton sa Amahan. Ikaw higala, imo na bang nakita ang atong panahon karon? Imo na bang nakita kung unsa na ang atong panahon karon? Busa na mugna kining atong tulumanon. Pag-utingkay sa kamatuoran. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug ang pag-utingkay sa kamatuoran mao'y makapahatag og giya ngadto sa katawhan aron sa pagsusi sa kamatuoran. Ang tibuok kamatuoran magapahayag ngadto sa kaluwasan. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug karon ania ang atong tigdumala. Brother Evangelist Jerry Light, ato siyang patalihugan. Mga kapaglao, maayong buntag, maayong udto, may gabi alang sa tibok kalibutan. O niasab ta karon sa pagtubag sa mga pangutana, ang matod pa sa pangutana nga unsa man ang kagutmanan nga dili tinapay nga o kauhaw nga dili sa tubig. Wala mga pangutana ba? Pero atong tubagon mga kapaglaom ug unsa na atong mabasa sa Amos 8:11. Anadrio, aniha karon ang mga adlaw moabot nga nagaingon ang Ginoong Jehova nga diha sa yuta ipadala ko ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay ni sa kauhaw sa tubig, hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Og sila magalaroy-laroy, no? Daghang kay mga mutabok, no? Laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat, no? Sa kay barko, lansa, nya ni manaog, na napimusakay, daghan no? Ato na makita nato mga kaigsunan. Oh, ang ngadto sa laing dagat o gikan sa amihanan bisan sa pagngadto sa timugan, sila manalagan ngadto nganhi aron sa pagpangita sa pulong ni Jehova ug sila dili makakaplag nini. Sa to pangadto nganhi ang tawo mga igsoon ngana ang katapusan adlaw. Nagingon ang Mateo 24:44, mangandam kamo kay anak sa tao sige ni Hesus moabot sa takna nga wala nato dahom. Wala nato dahom, mukalit lang siya. Muna ang mga tao na uhaw, no, sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios, gutom sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Adto tas laing dagat, adto ta dito sa dinagat, adto tas kamutis, adto ta sa liti, adto tagbuhol, masing tuwa dito'y nagwali. Apan unsay gingon sa Biblia, maglaroy-laroy, mangadto nganhi, no? Sakay barko, sakay lansa, mo lagi na. Unya, ang may tabo mga kaigsunan, wala sila'y nakita. Wala sila'y nakaplagan. Nga naman, closed door of provision. Nagingon din sa Pinadayag 21:27. Oh, klaro kay mga kaigsunan, di ba? 21:11. Amen. Atong basahon mga igsoon. Okay. 22:11 dili 21:11. 22:11 sa Pinadayag mga kapaglaong mga igsoon. Ingon diri oh. Tagpa din ug ang mamumuhat og dautan pabuhatag gihapon siya dautan. Ug ang mahugaw papadayuna gihapon siya sa pagkamahugaw. Ug ang matarong papadayuna sa pagkamatarong. Ug ang balaan papadayuna gihapon siya sa pagkabalaan. Di mo do mga kapaglaom nga ang katawhan sa Ginoo kun dautan padayon sa pagkadautan. Ang mga mahugaw nga klase sa pagkatao mga kapaglaom papadayon na siya sa pagkamahugaw. Ang matarong papadayon na siya sa pagkamatarong. Ang mga balaan papadayon na siya sa pagkabalaan. Nagpasabot mga higala nga closed door of provision. Sira na ang kaluwasan. Kung imong basahon ang Pinadayag 14:13, nga walay lain nga mukuyog sa kamatayon sa tao, ang ato ragyod nga bilhatan.
Kung maayo kag buhat namatay, mukuyog to didto. Kung namatay ang usa ka dautan, ang iyang binuhatan dautan mukuyog sa lubnganan. Og kadto mo'y muhukom mga kapaglaom. Kung mo basahon ang Ezekiel 14:20 nga ang makaluwa sa tao dili ang atong pamilya, dili ang anak, dili ang amahan, kundi ang atong pagkamatarong. Mao bitaw na nga sa pagkakaron gikinahanglan nato nga mupatalinghog tas pulong si Ginoo tungod kay unsa, kay naa pa ang mensahe. Kay moabot ang panahon, ang mensahe, ang pulong sa Diyos mawala. Ang pangutana, unsa man ang kagutmanan, dili kagutmanan sa pagkaon, unsa man ang kauhaw, dili kauhaw sa tubig. Ang tubag higala Amos 8:11, kagutmanan sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Mao na mga kaigsuunan, mga higala, nga gikinahanglan nato nga mangandam niining atong panahon karon. Kay dili na madugay moabot na ang katapusan. Nagingon ang Mateo 24:14 nga iwali ang maayong balita sa tibuok kalibutan ug moabot na ang katapusan. Siguro mga higala, natubag ang pangutana ug unsa ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, unsa ang kauhaw, dili kauhaw sa tubig, kundi sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Mga higala, manginaot ko nga natubag ang imong pangutana og ayaw gyud katagam sa mga o say nalibgan nimo mangutana, ayaw katagam pangutana diri sa ato nga pagutingkay sa kamatuoran. No? Wala tayo kung panahon ako mag-ingon ng higala, wala kita mahimo sa pagpakigpatok sa kamatuoran kundili pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much. So, bye-bye. Pag-utingkay sa kamatuoran. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug ang pag-utingkay sa kamatuoran mao